Karon ni ano pa sunatan ni Ben. Nung Minyo. Anak gikan ni Tarzan ng Isita. Ang sa title ani? Tarzan. Tarzan, hari ng kagubatan. Ay, si Tarzan ang hari sa kagubatan. Okay guys, ini lang pagasugdan. Dada. Okay. Baru. Wow. Simpak ko di aman di ay ni ay nangita ko dancer pastilan. Di ari ang dipangita guys. Wow, si Auntie na lang ha. Ali Auntie, tindagan mas Auntie. Auntie ato karya. Di ano si Tito ni Andar. Apa sih lu manong ah? Naipit ang tuboy. Inganog lang kadulad. Ay kamaat. Okay guys, mao kadto ang sunatan nila ni Minyo ug ni Ben. Ang title is Tarzan ang hari sa kagubatan. Mara to guys, daghang salamat.